Probinsya sa Sugbo andam na alang sa umaabot nga 51st International Eucharistic Congress nga ipahigayon sa sunod tuig. Mga libro nga ipanghatag alang sa panagtipok gipasundayag. Si Nico Tubo sa report. One of the most important aspect of the preparation is the venue. It is ready. It will be ready by January. Mao kini ang giasoy ni Cebu Archbishop Jose S. Palma sa dihang gipangutana siya kabahin sa preparasyon alang sa umaabot nga 51st International Eucharistic Congress kon IEC sa Enero sunod tuig. Matud ni Palma nga andam na ang Sugbo hilabi na ang venue alang sa Congress. Ang IEC usa ka selebrasyon sa misteryo sa Eucharistia nga maoy unod sa pagtuo sa simbahang Katoliko. Gipahigayon kini matag upat ka tuig sa managlahing nasud. Ang Sugbo maoy mangulo sa kalihukan sunod tuig. Mao na kini ang ikaduhang higayon nga gipahigayon ng IEC sa Pilipinas. Ang una ni adtong 1937 sa Manila. We have the Congress like this kaya to make it aware sa Universal Church and gani sa mingunta wa mo to ni Kristo nga mao ni ang the heart of our faith. Subay sa kasaulugan, gipasundayag ang Program and Pilgrimage Guidebook o Post-Congress Communications Book kagahapon sa SM City, Cebu. Duha man ka libro. Ang usa is program book meaning guide for the delegates. So ang naa diha schedules, gani summary sa mga speeches, unya mga venues, destinations na sa program book. That is a guide for the delegates. Unya ang Congress book, that is the book after the Congress na. So, what will happen within the Congress, masuda na dito sa Congress book. Sa laing bahin, si Palma wala na maglaom nga mahimo pang makatambong si Pope Francis sa Congress karong Enero. I'm not optimistic in the sense that I'm hoping against hope, no, because under usual circumstance, it never happened that the Pope would come this year and come back again. No? Dugang sa Arsobispo, if ever it will happen, it is a wonderful surprise. But there is no guarantee, there is no hint at all that he is coming. Nico Tubo, alang sa Sunstar, Pilipinas.